Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 9 anyos nga batang lalaki patay human mapaakan og latagaw nga iro nga dunay rabies sa Malapatan, Sarangani. Maong iro gikatay ug gikaon ang karne sa 30 ka individual. 18 ka individual samdan sa karambola sa tulo ka mga sakyanan sa Polomolok South, Cotabato. Driver samdan human nahulog sa pampang ang gimanehong mini dump truck nga dunay kargang diesel sa Naga, Zamboanga, Sibugay. 5 anyos nga batang babae ug igsuon nga 2 anyos nga lalaki nalumos samtang naligo og dagat sa El Salvador City. Kapin 14,000 ka mga estudyante misulod sa pag-abli klase karong adlaw sa Davao City National High School. Samtang sa Jensan, libreng lollipop gipanghatag sa mga estudyante. Kapin libo ka partners nga dako ang natampo sa pagpatuman sa mga proyekto ug programa sa Office of the Vice President gipasidunggan.